Bisa na downgrade na ang quarantine status sa Mandawi City, pabiling ipatuman ang hugot nga patakaran. Quarantine pass gikinahanglan gihapon, ingon man ang implementasyon sa curfew, number coding ug uban pa. Ang report ni Nico Sereno. Sama sa ubang bahin sa Metro Cebu, gipaubos sa Modified General Community Quarantine o MGCQ sugod karong adlaw ang dakbayan sa Mandawi. Apan bisan pa sa downgrade, magpabilin ang higpit nga mga lagda sa syudad. Sa i-issue nga executive order ni Mayor Jonas Cortez, ilatid ang mga lagda sa implementasyon niini. Pabilin ang number coding scheme pag-require sa paggamit og quarantine pass sa matag gawas sa mga balay, ingon man schedule sa pagpangompra sa merkado. Ang curfew gikan alas 10 sa gabi hangtod alas 5 sa buntag. Essential nga travel moadto sa merkado kay naipaliton, bringing with them their quarantine pass. So kinahanglan gihapon og quarantine pass karon nga nag-MGCQ ta diri sa Dakbayan sa Mandawi. Gipahimog-atan sa dakbayan, di gihapon ang ayang mukumpiyansa karong panahuna. Karon nga nagkaubos itong kaso, medyo mo action pod og complacent og relax ang mga tawo. And mere gamay nga sipyat karong panahon na pwede gyud mo saka og balik ang atong kaso. Samtang malaumon ang City Hall, magamit na ang duha ka mga bag-ong quarantine facilities nga giugmad nila. Duna nalay gitapo sa pagtrabaho sa Cebu North Bus Terminal nga maoy butangan sa mga symptomatic patients. May gitrabaho pasab sa lain nga isolation facility sa private park nga mausay pahimutangan sa mga asymptomatic o walay nabatyagan nga sintomas. Posibleng sunod simana, mamahimo na ang pag-transfer paingon sa maong mga pasilidad gikan sa Central Quarantine Facility. 31 naman lang sa natong pasyente diri, pero dili gihapon jud ni siya angay natong kumpiyansaan. Dili ni siya rason nga natay duha ka isolation units nga kumpiyansa ta kay kuyaw o ma-overwhelm. Uban ni June Solon, Nico Sereno, Balitang Bisdak.